Samtang pipila ka mga pasahero uyon sa pagpasaka sa presyo sa plitihan. Atong saro ng kompletong detalye sa report Radyoman Karin Beltran. DXDC Radyoman Report. Yes, Radyoman Kirby, miuyon ang pipila ka mga pasahero ngadto sa mga jeepney drivers. Sila binasa panawagan nga pasakahan ang presyo sa plitihan. Sa pagiginawi sa DXDC Ornament Davao kang Nanay Edisa nga taga Talomo, Davao City. Gibutyag niini nga mas misimpatya siya sa mga drivers kinsa maumatod pa ang hilabihan ug direktang naapektuhan sa pagsaka sa presyo sa petrolyo. Ato sa paminawon ang nahimong tipik sa pamahayag ni Nanay Edisa. Oh, kay nagmahal ma pud ang gasolina di pamahal pud sila. Kami pud mo aning magkinuhan, complete pud may pilay lang pilay pabayad nila. Complete mo gyud dako kay kinanglan man na mo kuan, kinanglan man mi ana lagra magsuri isda, mamaling mabang bangkiruhan, complete lang gyud dako ana mo. Mo complete ni pilay lang complete. Pilay lang ipangayoon. Ato na paminawan ang tipik sa pamahayag ni Nanay Edita nga taga Talomo, Davao City. Samtang ususab ka negosyante og bakery nga si Marites Provido taga Bangkal, Davao City ang miuyon. Og mubayad lang sab og plite kung pila ang ipatuman. Dugang pa kung mas mumahal pa kini posible sab nga pasakahan nila ang presyo sa ilang baligya.